Matay na bakas parero sila ha. Ginis pare, gilista na po kunyas kanang mga ayuda nga. Wa magyud ko na manginanglan na ng ayuda ro sa barangay. Gilista na po kunya kay ingon mas paring bini nga to ako nukos lista number 1 pagyod. Bantay na ginis pare. Magdaa siguro sila. Pre. Oy, boy ko pras. Mo ba nang lista sa ayuda? O mao na. Nalista na ko diya. Oh, pero are lang ka pre sa ikan na po. Kay ang number 1 ako mang kumpare olbido. Isod na kayo pare mayon niya. Di na ko sa number 1. Sa ikaw boy ko pras ali lang ka sa ikan na po. Okay ra? Ay, Sige, ikan na po ka. Kasi pare olbido na ko may number 1 kay kumpare mo. Ana man. Ayaw di ma. At least na-appeal ka. Sige. Okay. Huwat lang kag tawagon. Mamuhat lang ko. Asa pre? Oh, sige boy. Amping boy ko pras ha. Ano sa nang pangatag? Oh, Pre. Bigyan kita to pre na abtan ka na ho dress inyo. di alagi kay ng lista ko sa mga hinabang may kay Imo kong gilista sa ayuda no. ay kumpare ko ta number 1 ka diri no. Mo sabing uwawa na ho pre kay. Nabalitaan lagi na ho dito nga ginumber 1 ko nimo sa ayuda. Ibaw na baya ka pre nga ayuda na gani wa ko nang hilang nana kay dato baya ko nga kung taong kong gilista ko nin kanang ayuda ginumber 1 bagyo ko nimo. Grabe uwawa na ho. Ay di man pre, ingon na naman. Wa man ko magdahaw nga dili ka mo dawat og hinabang kay kwartahan. Nya kumpare ta ginumber 1 ko kana kung siguro. Si boy ko pras ganina diri kanina ginumber 10 lang nako kaya ako kumpare ko ta. Wa lagi na ho pre. Wa ko kayo sa kuan oy. Sa ayuda atong mga silingan dito ako mga silingan. Wa ko kayo kay number 1 pagyugkos. Wa sa ayuda niya. Ibaw baya kang kwartahan ko. Di jud kumudawat na ng mga ayuda. Imo na tatong gihatag sa lain. Kwartahan na di ka pre. Kwartahan ako pre. Yan nilang kana ko. Sa man pre. Di na ko na apil diri ha. Sa sunod ay nako gilista kay wa ko nang hinang ng ayuda kay kwartahan ako. Nagpakaawaw ra na sa akong kuan. Kaugalingon na kanang ayuda sa barangay. Ayaw di ma. Kaugalingon na kay sa iyasa man nahong di mo kumudawat ana. Sa sunod ay na lang ko gilista. Adi na kada ko. Oh, irisa ko na pre. Kalimta na lang kana ko pre na mga hinabang. Oh, kalimtin ako. Ka. Oh, kalimtin ako. Nya mo ko ha. Sa sunod ha basig malista na po ko diha. Ano pre? Ako na kang tangon diri. Oh, sige. Mo na to ha. Oh, tangtangon na kana ko. Bantay na kana. Sige pre. Kwartahan may dos pare. Reklamador mo ng kumpare mo kay apil-apil. Pre, ato ko sa barangay pre kay ning abot na punong ayuda. Ayuda? Wala ka na malista. Gilista lagi kumpare nya. Tagpilang po ko na ayuda. Tagurha ka sa akong tumbugas pre. Duha ka sa ko. Oh. Pre ka ma, kon, lista. Nalista ko dito ni pare nya. Niya. Ang ipatangtang lagi kay kuan ka Ano? na nagbuang po ko nagdahong magdagduha di ka sa akong bugas. Oy. Wa ang tatanong mo pakuan kay tagurha ka sa akong bugas, sayang kayo. Aday no. Sige kay ako na tumong istorya balik si pare. Nya. Si, pre. Sige magpasa ta. Aris ako balik ko ra to no pare. Ari sa pugo dire. Ah, Ay sige, magwa ko sa ayuda. Basta duha ka sa ko. Do ka sa akong bugas. Sige. Ari sa ko dire. Oh sige balik ko to no pare. Duha di ka sa ako dai. Mas pare. Ayaw di ma. Pre. Oh, Pre balik ko pre. ano ka pre? Kanang tagduha di ka sa ako dai. Ayuda dai. Wa ka sa akong bugas. Susum ka nag-ingon. Ibalik ko na lista be kasi. Awa na pre. Ano man? Ako na kang gitangtang kay di ko gusto maawawan ka. Ako nang di hatag sa mga angay hatag kag hinabang pre, wa na. Wa nga pre, wa mo nagdahong duha di ka sa ako. Wa nag-ingon. Awa na nag-istorya sa mga kwartahan naman ka pre. Wa na dang istorya pre. Mao lagi niya. Wa na. Basig na pa bakante pre. Wa na bakante na. Nay bakante pre kato. Kato na lahi palabon mo. Asa man? Imuha na na. O kanan ram. Ram pre. Oo. Mo no te ko. Amo lang na imo pre kwartahan man ka. Ay!